Saan ka? Namatyan magpaki. Saan ang problema? Ay, nagpagpo ko nagtimbang. Nya? Golden mo timbang. Kapoy nagsigig diet. Kanya, kung anong gihapon, 18. Gihapon kape. Kapoy na siya ayaw sigig ko. Di ba, lalo mag-diet, gutom kayo eh. Napay bata ni Bibi, gutom kayo. Inom mo. Ako galipod. Minta, ako. Sada eh. Gamit, kita ba yung kagandang lang mag-cup? Gamit ba yung cup yun? Oo. Hmm. Ako, grabe, pila na ko kabuwag diet. Pero ang cup ako, ang permiro. Ang permiro, nakakap ko sa permiro. Ika to ha, bandihado na. Nanti, madadog-dog. Sorry. Kaya, dako di ka lumaday. Ang gabi yung masang pagkayo mag-diet. Asul kayo mag-diet. Labi na ako kada kuman ako tako sa kakap nga rice. Pila nakabuwan kape kayo. Time consuming kayo mag tako sa kuan kay pag human ako kaon akong gasan ang kuan ang cup. Hasul mo kayo hugasan gikapoy na ko gusto na mo gyapon. Hasul kayo ang kapugasan. Hasul kayo gyud kapoy na Kaayo, gud pero ikaw, pila naman, naman na niya. Ano na ako mag-diet ay hindi makakami paglain ako. Ay, sus, mangita, so, Kapoy lagi ko sige kuan sige diet gutom pa niya hasul pa kayo gasan limpyuhan ang cup lagi ay. di nga, akong katingan ay, manong kapuyan ka sa cup maghugas, dali naman kaya, ako maghugas balik ko, cup dali naman kaayo. Ano ikaw dugay mo kayo guman? Siguro mo gud ako nga di ko maunsay. Kung saan na yung cup na yung gamit dahil, yung doon may kalian sa tong cup. Naara Ang sa mga cup man na asal. tako ka. Ano sa naman yung gamit nga kapo, normal kapo, yung kaya na. Mapalit pagkaba mo, mapilit na. Hasul kay lu. Asa siya kalit yan? Wag nga guys. Daghan kay bantog lang mga kaniliwan. Daghan kay sulod ani. Siguro magid na kung di ko monsa. Gamay ang tong cup na to. Goal pa ka. Like,